Kaya dugayan ako, koleg Pilipinas eh. Gibningan ako sa mga iro ba? Kaya pa naman. Ingon ka na unod ka mo tidruam lagi. Bukan. May pangutan ako ni mo kay katuloy mo. Ingon ka kami. Tiga na tigulang ka Jesus magkita busa. Piya ni gaw mare. Katuloy mo god. Sigod. Kaspam ni gaw diri gaw. Dili na puta na. Kaspam. Yo. Lah, si Ringo. Uy, mga iro! Gusto naman. Kaya dai mo mga only. Oy, Tinawa na kasi mo. lain na nan mo purma eh. Na ako yung mga Gapon. sorpresa ninyo. Kaya tamo. Hoy, gikan sa USA. Amigo na kini. Uy, bro sa kabag kwarta ko gid ani. Bidaw sa kubab. Di ka USA nya. Porta na Imong bagi Kasi ako kuno. Ikaw? Oo. Okay lang mo, aper ang taper. Aper! Ikaw, kita ka na balaya? Di na mo, apre mo na! Salamat. Salamat daw. Ako ya. Ah, Tumi. Yamaha 4G 160. Go! Wala, motor! Ah, di ko na ganahan ng motor ko ah. Di ko ganahan na. Unsa man mo dai? Red horse kung ganahan. Motor mo may kapuslanan na red horse mo bugta. Sa mga motor mo hatag mo may kapuslanan ka na beer kay lami kay makadugab ta. Ayo, tinuod gid. Oh, God! Thank you, Lord! Salamat eh. Check ka pa. Yo. Lain gatos niya. Ang wala sa buong apir ako, apir. Wala ka rin juice, apir? Wala mo ra gitong usam sabang na. Kita pilig. Usar ka mo kihatag mo. Napa, para si mo. Special. Diba, Jis, pagagnaw? Panay 5.